Have you ever tried the juiciest, most succulent ribs that your money can buy? Extreme mouth-watering delight. Yun ni dere sa may Black Smokehouse mga brad. Niya pakiton ta mo sa process nga giunsa nila pagbuhat ani. Siyempre ang pagsugod ani ila jud sa ani inspeksyonan ang ilang Australian ribs. Kung naamang gay buslot ang ilang vacuum pop di sad na nila dawaton. So makita na ninyo dere mga brad nga ila jud ni segregate and nothing goes to waste. Dapat porma gyud ni siya para sad nga masud ni siya sa ilang smoker. Kining briming process mao ni magkadaog lasa. Marinate sa na siya og pila ka oras. Humana na mga brad naanan sila yung mga special seasonings ilang i-apply para makita gyud ninyo nga ready na siya isud sa smoker. Kining smoking process sad mga brad di sad nilalim kay mo igot jud ni siya og 12 to 14 hours para sad lahos-lahos ang pagluto sa unod. Nya syempre maka-emphasize pa jud ni sa lasa sa ribs. Kini akong idol si Sir Ed, iya jud ni gistadihan ang pag-smoke aning meats to perfection and to highest quality standards para sa digtilaw ninyo aning finished products nga ribs mura sad mo mag-abot sa langit sa kalami. Kita ra jud ninyo diri ang hitsura sa ribs nga porting tender, juicy and amazingly succulent ing kaon na ani mga brad. So unsa pa may gihuwat ninyo? Let's go Smokehouse.